Ti, malagaw ta to sa ako. Oo, to. Anong lagaw ya? Anong lagaw man? Laag. Ano ba? Laag? Laagaw? Ano? Ang Wala, lagaw ikaw. sa Hindi ka Bisaya. kayo lagaw. Suroy. Laag agaw? Pag laag ka, maglaag ka yan, kasama mo agaw mo. Amo nang tawag nga laagaw. Di nakatry na kanina mangaki ka, ho? Oo eh. Hindi ka mangaki ka, ano mo pangaki man? Ay, karon pa yun. Karon. Amo lang nga. Yun na pangaki. Ano lang yapon? Sino mang yapon? Pat yun sa karon. Amo lang aki. Kung mangaki ka. Ay, di po. So guys, Kaya kaulo. yung mga akit daw, masuko gyapon ang Ilongga guys ko, no? Sabi niya, patyon, di ka karon? Yung lambing pa rin, no? Hindi Guys? Pero karon pa na. Hindi makita sa tsura. Karon pa. Karon pa. Hindi makita sa tsura, no? Hindi subong. Oh, karon pa. Patyon, di ka karon. So, pwede mamaya na. Parang sa ano. Parang after na. Di ba sa iba na pat yun taka. Ay, Di kay ang Cebuano pag nag-akik amo na dayo. Oh, sa mo ni kay. Sino, kuya, Abot wala lang. Ay, karon ka lang bala. Karon black ay napakit. Pero akig na na. Akik na na. Tuo ka bakit maputlan og duha ka til mabungol. Ano naman daw? Hawa. Ga istorya mi ana do. Ada istorya. Ang bakit kung putlan duha ka til mabungol pero mayroong putol sa til. Pag ana, lukso. Pati lukso. Ana, kay putol sa katil. Pag putol sa duha. Putol duha. Tantang. Lukso! Adik ka lukso. Bungol! Bumabungol siya. Ako ba? Okay. Kasabata. Kaya ganun nabungol man siya kan? Wala lang siya daw katil. Mabungol di ay. Mabungol. Bungol na. Oh, di. Oo, saka. Dili mabungol din ka. Di na gani ka. Oh, di na gani ka. Nabungol. Wala mabungol. Ha? Wala siya mabungol. Di na sa kalihok. Di na sa kalayat. Oh. I think nabungol. Kung uyab, ungo rin kalimot. No kana karon. Sus, lanaw na ko siyang mga magpapay do. Haplas maglana pa. Kung magpapala na, lupad. Sudlong, babo. Lah, saan ba? Sunod na po ito, wampod, atong akong uyab, inahan sa kong uyab. Haplas sa maglana, kuha ito po. Sulod, lupad siya po. Nya, Saan to na sa mong uyab, ato no? Saan to? Asaway sa ko. haplas ka. Kuha po atong lana, yung gikuha sa ito silit, ay lana, haplas mo ko. Pang! Sulbong ka. Sulbong. Lah, kita to. Ninduta di isa. Oh. Tama ko. Sus, mga ungo mo dito. Ungo dito. Ungo. Abin mo kung saan to. Ungo. Nya. Wah! Wah! Biskol mga ungo mo ni maglago, tapos ay ungo. Karon mo mga anak, ungo din mo dihap. Sarap ko ito sa ay mga kahoy. Kuha ko kahoy, balik ko, kuha ko bunal. Mga ungo din, karon mga ungo din mo hap. Kung ito sa mga ungo akong maapsad, Bunalan mo. bunal ko, di hapon ko, pag! Yung ungo, agay! Lupad talag, lupad. Lupad ko, nibunal ko sa ungo, nibunal ko, kaday ko sa ungo, anong ungo, agay! Nanap ko sa apsad ko, ungo na. Agay. Bunal ko, nibunal ko, wala. Pagbunal ko, agay! 5 ka mga ungo kung nabunalan. Pag ikaunom na, Dugay-dugay pa na kami. adali kamay lang eh. Kamay lang. Oh. Winan ko Pag ikaunom ngongo akong apsan, pag bunal ako, sagit mo sa agay. Manog pa ta, kaya naibag kong nabuang nga ungo. Tanim hisgot kaya pong ungo ko. Anak ko. Niana din ang kanong akong nauyab. Ikaw kaila kay ba magkagun sa ako kung sa ko pula uyab daw na. Oo, ito yung mga. Kaya kanang nagdon atong ipuyan dagan ungo to. Ay, oh, dito. Ungo to anak ko. Pagbaga. Ana sa. Ang uyab hilak man. Pagkuha kay dungog lagi ko ungo. Sus. Pagkuhan kanay sila sa mama gidudahan kay ni disupod. Gidudahan. Sa ato gidudahan papa kay naan papa no. Gidudahan mama? Dito ungo. Ano? Negros. Lalo sa ba? Hindi lagi matug. Sige iwag sa pata nga. Oh. Gidudahan sa ungo ito. Sus karon. Kato akong ipunguyaban ningon siya. Kunin mo eh. Kunin mo siya. Ungo ka. Pila ko to. Pila ka? Pila ko na. Do pagkaibaw na kaibaw mas mama. Oh. Kaibaw mama, mama. Anong kahilap ka doon ko? Hindi mo ko buwagan mo ko. Uyab na kay. Ungo ko na kaliwat. Sus. Mama kay inahan maluoy yung ginang-inahan. Oh. Ya, ay na lang dali to. Igakot ko mama. Ya. Ang lupad ta do. Lupad ta do. Amo to istorya. Tayo,